Time in Report. Ni pasalig si Mayor-elect Tadeo Junque Uano nga ipadayon ang mga dagkong kalambuan nga gisugdan sa administrasyon ni dismissed Mayor Jonas Cortez lakip na ang pagtukod og bag-ong school building sa Mandawi City College sa Barangay Paknaan ug pagtukod sa Mandawi City Hospital sa Barangay Sentro. Gisarusab nga ipadayon ang mga ongoing projects sama sa Government Center, Sports Oval ug housing projects. Kahinumduman nga mipadayag og suporta si Vice Mayor-elect Glenn Versede ug andam siya sa panahiusa nga trabaho kauban ni Mayor-elect Junque Uano, kung diin, iyang gi-highlight nga ang tinuod nga tuyo ani ang kaugmaon sa katawhan sa Mandawi. Si Versede ug Uano nagkahiusa na kaniadto isip mga board member sa Cebu 6 District ni adtong 2016. Ug karon naningkamot nga magtinabangay alang sa kalambuan sa Mandawi. Gisustinusab ni Uano ang 4.5 billion budget sa syudad ug kung di kini maigo, mukuha siyang suporta gikan sa national government. Kini si Idol Aiko, di kapugngan sa paghatod sa nag-unang balita. Tatak IFM Balita.